Bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa among mga pagbati. Karon ang amo na pong lain nga menu, maghimo na sad kami og maruya. Ripe ba ni saba. Nga atong iprito sa mantika pang merienda. Hugasan ka siguro. Hawa na iyo. Nag-ice. Lahi ito. Mapay kutsilyo po nga kuan. Oh, katulo o kaduhara. Katulo. Delikado man ning inyong kutsilyo. Katulad ning gihiwa sa kaduha aron di kayo baga. Nang dali ra mo kuan. Ana, di ay. Di ako. Kadara. Sunod. Karon mao ni gitawag ni Alit nga maruya. Wa ko kibaw ko sibot sa maruya, pero para nako magprito ra og saging, saba, harina and white and brown sugar or white sugar. Ya, mao ra. Hinay-hinay lang nato ning ikat kay basig mo. Masamad ako. Mao. Pinahinay ra gabi kumus maghinay. Ang atong ingredients, saging, saba, and flour, harina, o jutay nga sugar. Mas lami gali ni og natay vanilla, pero wa man tay vanilla. Di na itong plabian. Oh, kay color kay na siya. Lagi. Ang pagbutan sa tubig nini dili palabian ha. Wa na ta mo gamit og itlog. Kay simple ra man eh. Na kinahanglan i-mix og mayo. You have to blend it well ha. Di palabian og daghan ng tubig aron di lapsaw. Kuan ra kanang igo-igo ra nga makapilit sa saging. Ya, mientras nag okay ta, ato nang isalang ang kaha sa kayo. Aron di ko sa kuan. Bawal gyud bata ang maghiwain. Karon ang saging isod ninyo sa kanang harina. Diha sa kuan ba sa planggana nya ukayo ninyo. Okay. Nagpainit pa man tag sa mantika. Karon ato ni karinggawan diri ang saging, kaputos gyud sa harina. Mao lagi na nga akong giingon nga di palabian og basa ang harina aron makadikit sa saging. Nya og init na ang mantika, ready na to fry. Ina na ra pod kasimple ang atong lutoon karon. Og karon magpirito na ta sa atong saging. Yun na kasimple ang paghimo og merienda. Less cost og vitamins pag yun. Not necessary nga atog yung lukpon o butang og harina. Kining harina atong gisagol pero secondary na lang na. Kaya pwede man ta magpirito og saging nga bisan way harina. Bicol banda yun king kasing-kasing ko, sa wala ko damha, gibati ko dayon ang gugma nga way kamatayon. Kinahanglan ang pagluto nini, ini nga itong maruya, kinahanglan golden brown siya. Pero kay may coloring man tang gibutang, at least tansyahan lang ninyo nga hasta ang saging apil na og kaluto. And before day magluto, kinahanglan nga mantika init gyud. Alimo koy, alimo koy, alimo koy sa kahoy. Ayaw pagputla kay makaluluoy. Kung imong putlon, mga bali ang sanga, mga larag ang dahon, mapupo ang bunga. Aber atong sayawon ang sayaw sa mga older. Aron ni kumparar ning sayaw sa mga teenager. Alimo ko'y sa kahoy. Nang hunaw ko ha. Ayaw pagputla kay makaluluoy. Matod nila ako dili angay nga magmangga sa imong gugma. Matod nila ikaw dili malipay kay wa ko'y bahandi nga kanimo ikasa. Gugmang putli, mauray pasali. Maoy bahandi labaw sa bulawan. Matod nila kaanugon lamang sa imong gugma ug paray. Dili malubat kini pagbati kung sa gugma mo hinikawan, kay unsa pa'y bili ning kinabuhi kung sa gugma mo ako hikawan. Ingna ko nga dili ka mutuo sa mga pagtamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo kawangon. Damgo pasalig sa gugma mo. Dawatan na, Olivia, ang gugma kong gihala. Balanon nga gugma ug dili mulubat pagkatahom, Olivia. Katahumong sudungon. Kay sama ka sa Diyosa, maayong hagwaon. Pagkabulahan ko kaha kung buligan ni Bathala. Unya dawaton mo king gugma ko nga walay pagluib. Pagkatahom Olivia, katahumong sudot, kay sama ka sa Diyosa, maayong hagwaon. O akong Olivia, ako'y pobreng alindahaw, sa huyuhoy gianod-anod, nangita og kapanibaan ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Ako'y pobreng alindahaw. Yuhu! Sa huyuhoy gianod-anod, nangita og kapanibaan ahay sa tanaman ug sa mga kabulakan. Aruy, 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 kaniya si bulak sa mga kahidlaw. Aruy, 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 di ka ba maluoy ning pobreng alindahaw? Aroy, aroy, aniya si bulak sa mga kahidlaw. Aroy, aroy, di ka ba maluoy ning pobreng alindahaw? Maoray among nakita ang panagway nga masalyahon, bulahan ug bulahan ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon ug sa tanang Pasko magmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa among mga pagbati, among awitan ug among laylayan aron magmalipayon. Kasadya ning taknaa dapit sa kahimayan, maoray among nakita ang panagway nga masanagon, bulahan ug bulahan ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon ug sa tanang Pasko magmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa among mga pagbati, among awitan ug among laylayan aron magmalipayon. Okay. Ug karon maghaon na ta sa atong kuha kay medyo hing golden brown na. Kini sakto na ni siya. Kay lain kayo tanawon, lain kayo ang og medyo sobrang pagkabagod. Okay, di lang magtakaw-takaw sa pagkaon ha, kay init pa, so pabugnawa og gamay o na mo sugod og start og kaon, okay? Mao na ni ang among nahimo. Okay, thank you.